Nahimong tensyonado ang demolisyon sa pipila ka mga balay sa sitio Upper Palalan sa Cagayan de Oro City. Pipila sa mga apektadong residente misukol sa kapulisan ug demolition team. Usa ka opisyal sa pulis, samdan human na igo og bato. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sayo pa lang sa buntag, taas na ang tensyon sa sitio Upper Palalan, Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City tungod sa hulga sa demolisyon sa ilang lugar. Dulaan 300 ka mga balay ang gikabalakan nga maguba sa demolition team. Human gipagula ang writ of demolition sa korte ug pabor sa usa ka organisasyon nga nagpailang tag-iya sa 8 ka hektaryang yuta. Singgit sa mga apektadong residente nga hatagan sila og relokasyon. Walay problema sa mua. Kung kwaon lang ang area ila, manggani ni. Kung naas lang sa itong papel, i-plaster lang mi. Dili kay mura migiro. Hindi ko maguba. Naglakaw-lakaw sa palimot asa magpuyo. Gibabagan sab sa mga residente ang dalan pasulod sa area kung asa ipahigayon ang demolisyon. Dihang sudlo na unta sa otoridad, kalit misukol ang mga residente nga miresulta sa paglinabayay og bato ug botelya. Samdan ang pipila ka mga miyembro sa demolition team ug kapulisan. Lakip ang usa ka opisyal nga naigo og bato sa iyang ulo nga daling gidala sa ospital. Samdan sab kuno ang tulo ka mga bata nga anak sa mga misukol nga residente. Tungod niini, temporaryong gihunong ang demolisyon samtang nakikistorya una ang barangay sa mga apektadong residente. Ang amo ni karon, o kinsay mo representative sa aning nga porsyon o sa pikasyon, pwede nato istoryahon. Sa diplomasya nga pamagi. Wala na mo atubang pa sa kamera ang court sheriff nga nagpatuman sa demolisyon. Apan gihimakak niini ang aligasyon nga wala sila'y dalang court order. Marso 2024 pa, gipagula sa Regional Trial Court Branch 5 ang mando apan gilugwayan kini tungod sa nahitabong sunog sa lugar ug hangyo sa mga residente nga humanon ang tingklase. Hinoon aduna kunoy 33 ka mga panimalay nga dili malakip sa demolisyon tungod adunay writ of preliminary injunction nga gipagula ang Regional Trial Court Branch 17 ug nagpadayon pa sa pagdungog ang kaso. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.